Hi guys, hello world, madong oras inyong tanan. Diyan na po din sa inyong atubangan karon kaya makahana-hana na po vlog dito. Ito guys, ang gisa din yung naog mo semana na ginamos ang i-vlog. Ang ipakita nindo, di ba mo ra to sidag na puno sa garapon. Kuha na ron sa guys, ubos na. Pero di pa siya as in nga na mouse kay gahiyon sa itong bulinawa. Pero pwede na siya gisahon. Sundoy dia. Hey guys, magluto may kuan guys, saging nga pare sa ginamos nga kagikan pa dai miss kuan guys, lungsod mo nakapalit ni kaha kung saging guys kaya mong ipare sa ginamos nga ginisa dia ukra tawong ganas talbo sa kamote ba ganas. Daghang salamat di ay sa tanglabang kagagahom o labi na sa mga tao nga nagmahal na mga daghang kadong salamat ninyong tanan natuanta nga makita-kita po tanin do puhon kay og nangandoy pud mo nga makakita na ako pud nangandoy pud ko nga makakita ninyo ag panahon na diri karon guys arang uwan na lang lapuka grabe among agyanan jotik adyo murag basak. Dara ginamos guys, dasing agi kasi ito nakakita sang vlog, puno ni si Jas garapon. Nagkaroon, niubos na si Jas na si Jay sabaw ning una na pag isa. Kay gahi-gahi pa man lagi si Jas guys, manang ang gisahon. Butangan na hagdaghang kamatis. Isag ahos ito doon na nahagdaghag mantika guys kay lami mo po daghag mantika layon sibuyas mana siya guys kamatis sangka tutak na kamatis kay ganahan kong daghang kamatis di na nagitawag og ginisang ginamos ginisang kamatis na niya ilunod na ginamos guys muna siya guys kay gahi pa siya pero pwede na siya gisahon. Kaya maguning bulinaw sa Manila guys kay gahion libod. Sa man ginamos kang sa ulag kamatis o kamatis kang sa ulag ginamos? Kamatis gibutang nga ginamos. Ginisang kamatis nga nay ginamos. Ito na guys. Yan na may ginisang ginamos guys. Ginisang ginamos. Gamang ginisang ginamos. Okra, steam okra tawong og ganas. Murag na ko gamang ganas guys. Murag na overcook siya gamay. Pero di man ko gusto og gahi pa. Kay gahi ko mahilisan. Dadapod may mix vegetable fry. Og saging. Tara na guys, saging. Oh, ginamos. Ang duha yung panahon ngayon, kaya may ginamos.
Kamu pa niya kami pag ginagi mo. Kakaan na jud mi guys og ginamos. Ja, pasensya na sa mong kuan kay namin sinagbay kay maot lagi panahon mo nasud. Yung background ba. Ja mga antanin jud guys. Mauna ni Ron. Pero na pagsaw-saw kay arong ko. Tawang. Tamis-tamis din yung tawang basta. Kanang presko pa. Muna na yung panahapon guys. Saging. Naghanawan po ni. Pinamas. Bisa ka jo para kay manggit lumsag kamatis. Aja ko ni mga tila ko karon po ko katilaw ngani. Ang katilaw man bisa gulay ra mo na green peas mais og carrots. Mixed vegetables. Shout out day nila Mon Sugar da sa Switzerland. Mon mga antanin jo mon. Shout out mi diha kay Ate Almalim nga sa Ate Alma, Amerika po siya. Ma'am good. Ma'am Alma nasa Milwaukee, Wisconsin. Pag-oras siya na bakasyon sa Bohol guys, mabay pagbalik niya. Kanang sa mga adyon sa weather sa atin kay nagkasakit siya. Shout out po kay Ate Shiren, pamilya nga mga papay pagbalik sa Amerika. Sa Arkansas. Kaya daray mong paborito te. Okra, ganas o tawang. Sa ban-uban pa diha nga mga ibid, mga loyalist nga mga fans. Kanila ba ko nung ganas gas kay mga high blood? Good. Tama ka anemic. Shout out dami ni Ate Sal biara na spud na sa Bawis ron. Te, biara te, atubang te. Guys, gawin sa barod. Baga ba? Ano guys, ang tiyan guys. Wala siya guys. Ate Salvi. 5 kabuan buyag. Pero gihangat na ko guys, uy kay hugot na kaadyo buyag. Kaduhang dawin. Nagrant na jud hang gusto nga mag-ingani guys. Kaya na may among ginamos, among na lamang gilugos bisag gahi-gahi pa. Pero pwede na guys kaya among manggigisa. Nami na si Jah. Pila kilo sa akin? 50. Ang 50 kilo sa saging guys kay
dito mis bayan, magud mi kakitag ka nang nay. Basta pindaplin bitaw nga bubarato kay kuan magud arag sa gagawan. Ug na ka nang mga ana bitaw skilid nga mga bangkita ra nga maninda. Nay tag 30. Daka to kay pwesto man. Mahal. Nga. Mo congrats di aming Rivers guys og ni Limuel Sumabong. Nga. Hapit na ilang kasal. Congrats sa inyong duha, Ijaan og Ijaan Sontobe. Muna pang tanga inyong pagminahalay hangtod sa hangturan. Hangtod sa kahangturan. Dungit naman ko. Busog na ko guys. Kami sa una guys kaya nalagyan mag-lisod lagi sa probinsya. Kamote mong linang agnya. Nagsin na pa naman ganas. Ilaw. Atsal. Kaon di ka. Ano yung okra? Ya. Okra pag sa kamote pag saging guys. Kasi dyan guys, basta Kay laki. masitgot galit kong hilang masaging. Kaya ko na siya. Madyo lamag na hinog. Hindi siya kadyo kabuntuan ng saging. Bakal mo kung saging good? Heart out them in it. Hindi Herlin. Guys, palig pagkugdoa sa isang pajag sa mahal. Shout out ni Sir Mark Cooper. Di sa lang nasod pod. May nagikag mga sudan sila ng mga niluto. Kabaligyaw na mga kwaknit guys. Okay sa pato katong si Sir katong nabi tapos Canada. Kalimot man ko. Kalimot ko. Kalimot ko. Tig-comment pa tapos sa atong vlog. Nakatarang og vlog guys kay panaadog cellphone nga nang pamidyohay itong kaundoy ng iba. Finish na ko guys. Kaya ako kay mabot ra magud ni memory kay 32 gig raman. Ito lang di tanaw. Rusling. Ano na pa itong birahan guys? Anong na green peas, na sweet corn. Pila ka saging imo duha ra wa. Awa madupay unam ra tang ideng ag. Hindi ka kabuntuan. Mura man chichirya. Na green peas, na sweet corn, na piatos.